Hi everyone or every bugan, mga pink ug bugan. Welcome back again sa ako ang vlog nga kung asa panagsara ta maka-upload kay di po jud ko gusto nga mogara mo. So sa mga baguan nga channel, I am Randolph Vibes. Ka-perfect ba? Kahamis ba? Punta ka mo pod. Wow! So ang video nato karon is mag-wig challenge ta. Lagi lang ang camera murag usay pasabot. So karong adlaw nga video is mag-wig challenge ta. Yes, challenge jud siya. Basig makaingon mo ba nga, grabe, magsuot lag wig challenge na nasa imo ha? Dili, kay gani, first time pa jud na ako makasuot og wig. Actually gani, katong last day, katong ako na-upload sa akong Facebook page, first time pa jud ko na ako nakasuot. And bagay po jud ay kaayo ko ay. Wow. And natingala ko sa mga comments, kay ingon nila, murag akong si Tagoro. Nya, natingala po kay kinsa man na si Tagoro. Awang kung kailaan na. Kaswerte ba niya kung kaila ko sa iya ha? Siya siguro kaila sa ko ah. Wow. Nya pag search na ako kay kato man din ang shape sa nawong kay V gyud kaayo. So grabe pod mo nakaminas pod jud mo sa ko nga di man ni V. W man ni ang akong nawong. Wow. Dili. And actually filter na pud to siya sa TikTok. Naamang ko'y filter ang TikTok nga kana bitang pagamyon niya ang imong nawong, di ba? And gamay naman jud og nawong, but ako lang jud gipagamay. So grabe good and mo V-shape jud siya. So mo to in ato ang shape sa nawong and grabe good kay imong mga comments. And mao ganito karon since naamang ko'y lakaw and actually no di man pud ni siya nga planado gid nga nakaplana ni siya nga vlog daan kay pinakalitrap nga naabot ni siya nga wig and wala lang murag nalingaw ra ko. So karon since na ako'y lakaw nako why not nga suoton nato, di ba? In public. Wow. In public di ipakita jud na basig ma in love na pud tanan. And before po data mag-start gusto lang na ako i-announce nga available na ang Randolph Vibes merchandise. So ibutang lang na ako diri ang link below sa description kay para maka-order na pod mo kay kaswerte ba ninyo kung makasuot mo sa akong mga merchandise, makadikit dyan sa inyong mga lawas. Diyos ko, ay pod mo pamalit oy. Wow. Dili oy, ibutang na ko ang link below and naalang sa inyo ha kung mapalit mo. Pero kapalo ko, inyong hot doon tanan, kapalo ko. Wow. Dili kay katupong na yung adlaw na nag-crash ang website. So, wala lang. Nag-assume pod ko nga siguro, grabe good siguro ang mga order. Maunang ka mo, dapat ma-order pod mo. Karoon nga, gatanaw mo. Try lang. And isa pa, naapo ko yung mga nakitaan nga comments nga, why not magtagalog daw ko sa akong mga vlog. And maulag ito, marag sa Bisaya, ramang pod gudjud ta, comfortably. Kaya ang ay, kung magtagalog po ko, marag, di ko kaginhawa. Marag unsa ba, mawalan tag ginhawa. Kana bitang lahi ra man pud gud kung Bisaya, di ba? Like for example, mo yung kog line nga ka perfect ba. So kung ato anong itagalog, unsa na lang siya? Ang perfect naman. Di ba murag kalain ba paminawon? So naagi mga linya nga para lang nga ang impact is lahi ra gyud sa Bisaya, lahi ra pud sa Tagalog. And I'm not saying all the time magsige na lang pud kog tingog ka perfect ba, but wala lang murag lahi ra pud kung magbisaya na lang gyud ta. Pero I don't know kamo kung unsa man magtagalog ta magbisaya. Before po jud ita mag-start pag jud mag-shoutout po ta sa mga ga-comments din hiya sa comment section. So, mamili ta diri. Actually, daghan kay ang comments and kung kinsa to ako makita ra og dali, mao ra to ang maswertehan natong basa diri karon. So, tip na ko sa inyo, kung mo-comment mo, daghanan ninyong comment aron mas makita gid na ako. Try lang. So, ayan na, mag-shoutout sa ta before ta mag-start. Then, shoutout to Chris Abarquez, Gregorio Maravillas, shoutout to Thea J. Albon from Tambulig, CBS, Zamboanga del Sur, siguro yun, what may like to shoutout to Rendon Seniza, or ano ba ni Seniza? Then Romel Ripayaroga, and to Romel Repiroga. Then John Ray Casing, to Casing family daw. Nicole Ann Soto, Redster Fuentes, shout out sa imo ha. Wow, loko. Shout out to Leo Bernardo. Shout out to Eva Bacarisa. A fan since ka perfect bad days, o di ba?
since 2018 daw siya fan. To Cheryl Moana Marie Legandin. Ug yadong ko man niya si Nicole Joanne Bayoras. Shout out to Cassandra Colleen Ormenita. Then ay mag-birthday karong October 31. Si ano ni pangalan? I think channel ra niya. Happy birthday to BDC's TV. O di pa kaswerte ba nimo nga ni Great Gyug ko. Karong October 31 daw yung birthday. Happy birthday! And ayan, I think last na ni. Shout out to Valerie Julian. Kana. So sa mga magpa-shoutout, comment lang below kay para makita nato na. Ug di na nato padugayon, mag-start na ta. So magsuot na ko og wig para makalakaw na ta. So ayan, from this look to this. Diba? Ka-perfect ba? Tanggalan po dyan nato ang face mask eh. Kaya araw nakita yun ninyo. O diba? Eliza malinaw. Mas linaw pa ko sa imo ha. Char lang. And by the way, congratulations day sa winner sa Miss Universe. Ayan, ako rin mo pil din mo. Pasalamat ka Iloilo po ako ni Apil. Kay diba? Tig-ilura po ko ni mo. Dili, ayan o, tanaw, diba? Murag yung ante nga maningil. Nga na pa yung bag, murag bag sa manicurista. Nga murag yung nagapangitag kuko. So ayan, we're ready na nga magpakaula. Actually, confident ra po ko ani nga challenge kay lagi mag-face mask man pud ta. So murag dili ra gyapon ta mailhan, diba? So, ayan lang. So karon mo to make SM. Tara na. So dapat babae po jud ako maglakaw eh para murag oh, so lalaki din maglakaw. Saan daw paglakaw ang pinababae, be? Te. Ante. Ante. We're on our way to SM and ayan, tricycle lang sa mga sakay kay wala na car washan ang 30 kabok sakyanan sa mansion. Wow! So nag-commute lang. Ito na. So namin karon diri sa Uniqlo kay nanalamin lang ko. Eh nakasang pa jud ko gani nga babae ba jud ko aura. Eh na-realize na ko nga wa man pud koy totoy bantog ra. So bantog ra marag di jud ako makita nga super babae ba jud. Bagay. Pang babae. Mami, karila ko mami oh. Mami, karila ko oh. Walag mami. Ay, mamalit yung mga skin care. Wow! I-care pa din skin. Nga wala may mali. So, ayan, namin dito sa mga skin care product section. Wala lang. Di na po na ko ipakita sa inyo kung sino akong paliton. Kaya basig, Diyos ko, magtapap. Pag mandiritanan, kung makabala mo kung saan akong ginagamit. Char. Daw yung lubot doy. Magtanan, madiwi, kailangan ako. Tingala ko itong mga mama ganyan sa likod. Ano? Kung saan magtindog natin dyan. Kung natin dyan magtindog. Ano dyan? Proceed mi sa, of course, sa Brood of Nine again. Kay dito yung trabaho kong pinaka-favorite. So ayan, we're here at the Brood of Nine. Actually, wala dyan niingon nga sa mismong Brood of Nine. Naarami diri sa likod banda. Kay kung dito sa tubangan, lisod na. Diyos ko. Kasi kaunan kong appeal sa mga customers. Char lang. So, I think we're gonna transfer later. Tanawa ang ka-fresh. What you kay force nga makit. And by the way, I forgot to like introduce ang akong kauban day karon nga pirmi na akong videographer. Si Devon. Ayan. Say hi, Von. So, ayun na. Kaon lang mi kadali. Mag-snack lang mi kadali. We'll see you again later.
Dili ko cute mo sup-sup. Ay nato yung pagpa-cute kadlok. Matulong man pati baso. Pero di nang yung baso, pero pati pitsel. Wala harap dahil. Makainap lagi doy. Ha? Makainap lagi. Ako? So, ano pa makainlove ako makasabot ra ko na, kay tanan man jud mo. Wow. So, hi! O, diba? It's our second day. Actually, wala na dyan tayo second day. Pero gahapon, kay na lowbat ang camera. Kay tanga ko, gaig ko. Wa dyan ko kadala og charger. Diyos ko, nalimtan na ako. And lowbat naman po dito. Kaayo gahapon. I mean, palowbat naman dito gahapon ang camera. So, karon timing nga ni gawas naman po ko. So, atong ipadayon ang challenge. Diba? Ayan, wearing the wig. And today is naami diri sa ukay-ukayan and kauban nako ang 50 ka buok truck kay gidala nila ako ang mga sinina dinhi. Makaisa ra nako gisuot. So ako nang ipangbutang diri sa ukay-ukayan. Char lang. Dili oy so mag-ukay-ukay kita karong adlaw, di ba? So mao naa jud mi diri And ayun, I'm with Katrina. Say hi to Kat. And for our safety purposes, di ba? Nagsuot gyud mi gloves kay basig mang bashford mo. Wa. Amo yung giputos among kamot, nag-alcohol jud mi daan. So ayan. Uy, Rando. Hello. Ano naman siya, baby? Ibabaw ka siya niya. Visually, ako ang mapuli. Grabe kainit no. Maligya talaga Rexona. Maragi pa mukha. Gid nga na ni Maho. Nako. Uy, dili. Abi pa ng sponsor. Naka-feel dyan ko kaigang to magpahangin. Punta dyan ka-feel. Ayan. Welcome to my walk-in closet. Ayan, these are my shoes. Si Jinky Pacquiao. Dari ako dyan na siya. Nagapanghiram sa ko ang mga sandal. So ayun no, kung nag-wonder mo kung sa gid ako ginapangita diri ka ng mga masuot bitaw na to. Possible nga masuot na to for a TikTok video, di ba? Kana mga anti nga karakter. Ato ano yun ng patunayan nga anti yun ta. Barato ba? Tsaka na corny. Ay, gamodule siya, oh, di ba? Anak yun dapat mo tanan ka hardworking. Isa na amoy business. At man na yung mga module. Thank you. Change mo na ako. Okay. Share lang nga yung pangyayan. Hindi ako po. Kami po. So ayan, Diyos ko, naabot na gyud may. So nagapit sa midiriya sa picnic. Grabe, medyo na-stress mi ganyan sa okay-okayan kay grabe kainit. Then syempre, medyo dagan pug tao, but of course, gina-observe lang po dyan namo nga ang social distance. And of course, naka-gloves man pud ta, so safe ra gyud, di ba? Pero tanawa nga tumulaguan. Na-stress jud sa kainit, Ginoo ko. Pero in fairness, komportable ra jud ko sa mismong wig. Ang kanilang jung kanabitong kainit niya nagbalot na balot pa jud kaayo ko. Diyos ko man ani gid nga gisingot gyud, di ba? So ayan, Ginoo ko. Ayan, mag-sanitize gid ta ani kay bisan pag nag-gloves ta dili ta ka-assure kung napagi virus o wala nga ni dikit, di ba? So ayan, alcohol. Hopefully wala na mo. Swerte ba yung nakadikit mo sa kuha? And then, ayan. Diyos ko. Wagid na tarog ang beauty. Try lang. Di ba? Mura kailangan din natong tissue. Unya na kita makahilamos dito sa kong pool. Wow. Fresh man jud ay gyapon kaayo. Ginoo ko. Nga naman eh. Wow. So, amo na ipakita kung unsa gid amo napalit ganiha, di ba? So, kani kay Katrina man ni, ambot anong namalit siya mga balhibo. Ba?
And actually, napukoy na pa, mamalit ang taong daghan kay nga gued. Nato nga daghan, gyud ba? Gyud, pero magpalit lang jud unta ko ganang mga lamas, gulay, pero kay among napalitan kay di pud ba kay naluoy ko sa katong tigulang nga among naagian in town nga nagyaka then iyang gilatag iyang mga paninda and mo palit gid unta ko like palitan gid ba si nanay kay nagminal dita man hinang una imbis nagpili-pili pa kung murag giitsa lang niya ang kanang ahos ba murag na niya kay naa pa ko'y trabaho. Wala ka, kanang anak, bitaw gyud. Wala lang, so mora niya ako napalit, namalit na kong talong. Okay, of course, mahilig, medyo kong talong. Wow, dili, oy. Then, ahos, doulunan, be, kay kong aswang. Wow. So, maora ko napalit. Wala na ako kapit ato sa yung sibuyas, gano'n, kay marag na-imbier na, lagi siya gamay. I don't know, nga nung nainaato siya, marag naglagot, mampugyo to siya sa iyang apo, ganiha. So, ginamay-damay po ko niya, kay basig nagtukod siya, apo ko niya. Kay bata, bakig na. And ayan, actually duha ra gyud ang akong napalit Ginoo ko kay mao lagi to naay mga changes sa ilang mga baligya kay last time ang nga nakaadto ko. Daghan ka na bitong daghan kay ka na mga high fashion kay nga mga outfit and mao na ginapangita na ako ganiha kanang pang super model gyud kay just ko. Super beige kayo ta. Wow, super kagwapa China. So mao ra gyud ni duha ra gyud ka buhok kaning unsa gitawag ani windbreaker unsa ni siya? So, ayan, look at the color. Mora gini ako napait kani and I forgot the pangalan of this. Ano sa gani? Pangalan ani? Windbreaker, di ba ito nakabutang kat? Ayan. Windbreaker jacket. Ba? Basta, tampo to sa lawas. Kung ting init ba karon o ting tugnaw. Kaya may maputos ato ang nga tao. Kaya man po gisugot, di ba? And, ayan. Murag pari-parihan lang sila color. So kung suoton ako, murag nagbalik-balik lang. But ang ilang kalayan is the tela. Mas ganahan ko ani. And then this one, tuok-tuok siya. Like padong dyan siya sa liugan, diba? So mani mo napalit. So mga to, enjoy lang na mo. Ang among sarili kaganiha. While okay mi dito bisan pa man sa kainit. So maora to, tanan. Diba? Try lang. And ayun, nagtuo ko nga wala ra gyud makaila kay lagi putos na kay tanan natay buhok, naka face mask ta, then naka face shield pag yun ta. And ayun, natingan ako inaadyo kaya po'y maninggit nga random. So, unsa gyud ang gibasihan? Akong nawong or akong lawas? Kabalo ko akong lawas gyud ay ang napansin, di ba? Kay mapilde si Ivana. Try lang. Anong pilde na si Ivana? So, kato lang. Natingala ako nga, naka-recognize pa yun gihapon, di ba? So, maura to, akong experience sa pagsuot aning wig. And, ganan ako, kanang marag, komportable ra ka iko nga mubo. I don't know kung makatry ko sa taas nga version ani, di ba? And, comment daw mo below kung angayan ra ba jud ko sa ko ang hair lalo. Wow. Kay kung bagay ra ko ani, magpataas po jud ko buhok. Try lang, dili. Bitaw, comment lang below kung ganahan ra mo ani nga look or kung kato raging normal na ko nga hair. Then, ayun. And by the way, hapit na ta. Mag 100,000 subscribers. So, sa mga gatanaw di ha, subscribe na. Aram makaabot ang 100,000, di ba? And maulagi, naadyo yung mga ga-comment na magtagalog na lagi daw ko. Kay para mas daghan daw ang makasabot. Kay, actually, naadyo gani mga Tagalog na gatanaw dyan sa mga vlogs. And, ga-comment sila nga, unta lagi daw, bisan subtitle ra lagi daw. Pero maulagi to, kuti kaayo ang pag-edit sa subtitle. Ginoo ko. And then, komportable ramang gudjud nga magbisaya ra jud ko. But I don't know kamo kung gusto niyo magtagalog, let's try. But lahi ra jud kung Bisaya, di ba? Bisan kamo kung si Eliza malinaw pa, gamiton gyud nato ang Bisaya, di ba? So mao to again sa mga gusto magpa-shoutout, comment lang below, then i-like ninyo yung video kung giganahan mo. Kay kung wala, okay ra pud kung dili, wa man pud mo gipugos. And of course, subscribe po mo aron makaabot na gitag 100,000 subscribers, di ba? Wala pa ka nag-subscribe mo? Gahulat ko, wala pa gyud. Child. And maora ta tanan. See you sa next nga video.